Yun na pare. Ayo apila na akong pikas wantoy. Akong gi-imagine mare nga biskwit. Si Mare og singong pare. Uy, asa ka gikan pre? Nagpa-check up ko Mare. Unya sa ingon sa doktor. Matod pa sa doktor Mare. Uhaw daw kuno ko sa gatas Mare. Gatas na daw makapayo sa kung sakit Mare. Bago man kang nanganak Mare. Paimnon niya ko sa mga gatas Mare. O sige, pare o. Ipagawas dahil ng ihang wantoy. Natukan ko. Nga pare, kay ako kang pasiritan. Lame kayo. Uy, yun na pare. Ayo apila na akong pikas wantoy. Akong gi-imagine mare nga biskwit. Ng tao nagkinahanglag kwarta.